Mga impostor! How dare you? Giingnan minimog impostor nga in the first place, ako'y original. Mga impostor, ako ang first and last wife. Wala akong pakialam sa inyo. Akin lang. Sabay to. Oops, asa ka? Asa ka? Asa ka? Asa ka? Oo, nag-away na po no. Asa ka? Oh, shit! Nganong nahimo man to niya sa kuha? Nagsasad pa siya nga ako rin yung gigugma? Pero nganong tulo na me? Pero dili jud ko musugot nga dili ako yung pilion. Ako ang original. Dapat ako. Ug ako ra gyud. Baka siya sa ilang balay karon no. Kay mangayo kog sorry ba. Bahalag siya nakasala. Ako mo'y mangayog pasaylo. Kay na naman ako siya ka-love. At tuon sa nako be. Kay gimingaw na ko niya. Kumusta na ka to si Berto no? Gimingaw na jud ko niya ba, bisan nakasala siya. Isa pa, di na ko siya gusto nga mawala. Kay siya ra jud ang nasa kong dughan. Ipaglaban jud ako ni uy. Kay siya ra binagpalipoy sa akong kinabuhi. Dili jud ko mabuhi og wala siya, Lord. Please. Time sabi, atuon sa nako. Kay di na jud ni maayo ba? Uy, shit, mga bayan na ato. Gilugan ko nila sa akong baby boy. Mas gwapa pa ko ninyo. Na-stress na akong beauty. Karon na ko ni Maot. Hoy! Pero tayo sabi, what if naana silang duha dito ron? Dili na pwede. Dapat ako rin yung prinsesa. Ayo! Darling! Mingawa, uy, mura magwalay tao. Pero basig natulog ra ni si Darling, ayuhon na lang nako be. Ayo! Ayo! Oy, unsa man na? Kamo na pod, nganong naman mo dire? Nalang ko diri baby loves kay mangayo ko nimog sorry nya gimingaw na pud ko sa imo ha. Sorry, gyapon, gipakaulawan mo ko ninyo. Grabe po ka darling oy. Ikaw na gani nakasala sa ako ha. Ikaw pa jud naigana maginana. Si Agata. Nagunsa na po ni Dirino? Nagpaduding na po ni siya ba? Adtuon ako ni Be, karon ka lang. Hoy Agata! Bagi kang nagunsa na pud ka dire. Ikaw may nagunsa dire. Nagpaduding na pud ka kambirto no. Unsay nagpaduding nga I'm the original. Kabit ra ka. Ouch! Kasakit! Mura po ka dili kabit! Sa mukha ninyo, oy! Sa mukha mo sa kong kinabuhi ba? Well. Nag-away na po mundo ha. Walay pilion sa inyo. Kay nga naman! Because me is a original and two of you, mga impostor! How dare you? Giingnan minimog impostor nga in the first place, ako'y original. Mga impostor, ako ang first and last wife. Wala akong pakialam sa inyo. Akin lang. Sabay to. Oops, asa ka? Asa ka? Asa ka? Asa ka? Oo, nag-away na po no. Asa ka?